ang pagsabi ng tubig dinamas. Good evening ninyong tanan, si Nanay Basing na pud ni. Mapay pag-undang na hong panahi. Karon guys, nana po istorya ninyong kamutanan pud. Wa man ko'y panahon sa pag-vlog kay sige man kog overtime sa pagtahi. Ini kabuntag pud tahi na pud. Mga kamutanan na lang ning akong vlog diri. Ni ana po'y akong saingan ng akong ibahagi ba ni buwa akong pamahagi ninyo ning akong katawanan. Bahin na po ni sa mag-asawa nga dato kunuhay ni sila pero ang ang bana nangabit unya ang asawa po nangabit. Mani akong share ninyo bahin sa mag-asawa. Kini bitong ingon ani nga sitwasyon. Ugwa jud ang Ginoo sa inyong kasing-kasing. Ugwa jud ang Ginoo sa kasing-kasing banato ba. Makahimo jud ang dautan ngadto sa atong bana or asawa. Kinahanglan nga ang Ginoo may sentro sa atong kinabuhi. Karong giyahan ta ni Diya kung saran ta sa iyang balang espiritu. Nagiyahan ta kung sa atong maadong buhaton sa atong kinabuhi. Ang mag-asawa dili lalim ng mag-asawa kanang akaslon bitaw. Dili lalim. Taas kaado ang proseso. Labi nang mag-away na no. Mag-away unsa hangtod nga maingon nga magbuwag. Da labi nang nanay inyong mga anak, labi ang luod sa luoy ang mga anak palandungon. Mga kining magtiadyo na nga ahang isubay ni Diyo. Wa pa siguro ni sila ka hibaw o wa ba sila nakahibaw sila pero ilang gituman ang ilang kailibgon sa ilang lawas. Dili lang ni pangaral ni nga pag-vlog kini kamutanan ra unta ni kamutanan ato na ko sa las ang kamutanan. Pero ang akong isulti karon nga ang magtiadyon unta kinahanglan na ang Ginoo sentro sa ilang panimalay, sentro sa ilang kasing-kasing. Kaya ron nga dili makabuhat og dautan. Kay bendisyonan mas Ginoo kung sa imong pangadyoon sa Ginoo ihatag na di ko mutuog dili na ihatag. Kaya ako ra nasinati na naho nga nag-uul ko dun sa imong ipalit og sudan, palit og bugas, tadahang balayranan nga mga kurente, daghang mga obligasyones. Pero kanang tanan nakasurvive ni. Yatagan mis Ginoo. Yatagan mis Ginoo daghang grasya sa kinabuhi.
Ilabi na nga mong kinabuhi, mong kabaskog sa panglawas. Grasya nga, daghang kong tahiyon ron nga, ug agahang kita hapong ikabahagi sa ang mga anak. Labi na katong nakalisod-lisod nga anak. Luoy kaadyo ang mga anak. Luoy kaadyo ang mga anak, guys. May maadyo mga pangita. Naman tapos sila nahuman nga kurso. Pero 2 years ra lagi. Associates. Apong mga apo. Luoy po kaadyo ang mga apo. Basta guys, na ako'y bahagi ninyong para mangat pa ka ng katawanan. Ang magtiadyo na sila'y usa ka buok anak. Dato to sila guys, kaya na sila'y mga yaya o driver. Anja, nakitaan sa anak nga ang yaya gikisan sa ijang daddy. Busa nangutana ang anak sa iyang daddy. Daddy, nganong imo mang gikisan si yaya? Dito bagpod ang daddy. Abini mo na, birthday karon sa imong yaya. Maong ahong gikisan. Amo ba dad? Ingon ana din na. Bye-bye na ninyo guys. Daghang salamat sa inyong pagtanaw sa akong vlog karong adlaw. Thank you, and have a wonderful day. Kini bitong kapoy kaji yung lawas. Hindi ka dito ba nga busog pa ka. Kapoy mo na matug ka. Ang may tsura na lang kay magnganga ka matuga. Pareha na ako guys, kanunay ko magnganga matuga tanong kayo sa kakapoy sa panglawas. Ito ba kayo ko na ng adlaw hangtod kagabi kayod ko kaya ron nga makakwarta. Napili ang gini guys ka na mahubag na gini ako. Hugang ina lang. Masiguro may tsaka ni. Pero yan na. Tumun na siguro ni pagkatiguang maglaylay na ninyo itong mga panit mo. Na. Wa mo sakit. Yan na. Pero inig na wa man di respikas. Pero na respikas murag. Pero wa may sakit nila mo. Ano di siguro ni. Itiguang naman. Ang dili po do. Haggard na kaayo. Haggard na kaayo. Naong na itiguang na. Pero salamat lang na gihapon ko sa Ginoo mabisan tiguan ako nang gihapon ko kita ko tungod sa inyong gihatag na mga kaibaw sa pagpanay akong grasya na inyong gihatag na tiguan na tiyaw 69 ako rin. Natanawan ang bukay so puti na kaso na maregla ng pila.